Ang sinugdanan sa atong kaluwasan dili magic, dili murag instant, giagi gyud sa proseso. Ug unsa man nga proseso, ang proseso sa pagpakatao og bata. Lingiyay mong tupad na ganahan pa kang magpakatao og bata. Ngayon na ba? Ganahan pa, dili na. Lahi man ang ganahan pa, lahi sa nang makahimo pa. Wa man ko moingon makahimo pa ba mo? Kamusad ba? Ang inyong hunahuna, nabi kay gana man, makahimo. Daghan naman ninyo mga tiwasunon. Saan pa man pagkahimo ana, pero lahi sa nang ganahan pa. Pasabot mo welcome pataog bata, kay ang kalibutan karon murag hadlok na kayo og bata, pero tinang kusugas abortion, mag 73 milyon na ang abortion kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig na ha, kanang tinuyo ba nga abortion ba? 73 milyon. Sa kahiubos ni San Jose, og midayon pa siya biya ni Maria, ug wa pa siya mutuo atong iyang damgo nga giingnan siya sa anghel balik ngadto ni Maria, pangasawa siya, og gidayon pa to niya, kay naama sa gid siya lig-on nga rason, kay wa pagod sila mag-sex ni Maria niya na mabdos. So doon na gid siya rason nga mobiya. May gani kay si San Jose nahigugma gyud og kinabuhi sa bata. Kay bawo man siya nga kun biyaan niya si Maria, inigdako stiyan ato, batuon man gito siya hangtod mamatay. Kay mao may balaod sa mga Hudiyo, basta naay babaeng mamabdos na way bana, batuon gyud hangtod mamatay. Kay adulterer na siya. Di man pareha karon nga proud naman hinon kayo magbusyad-busyad, way bana, sulo ba ng fitting kayo nga nisudlot ang pusod. Proud naman kayo, mangayo paog ka na ganing unsa tawagan na. Naamo nay dili kanang unsa na ron gibuhat nga balaod nga ang single parent na ay unsa na subsidy ba tawagan na. Ayuda, makaklaim og subsidy mo na. Daghan na hinon kayong moingon, pabuntis na lang ko, total nabi tay subsidy. Kaysa aritas bana, ang bana why subsidy. Ang may pag ang wapatay bana kay naapay subsidy ang gobyerno, ngorigin ana ng rason ba. Pero ang gitan-aw ni Jose mao ang kaluwasan. Sama ni Maria, si Jose, usa ka buutan nga tao. Tawgon gani kag buutan sa ilang panahon, pasabot, nahibaw kas kasuguan sa Ginoo og nagtuman kaniana. Nahibaw si Jose sa gisaad sa Ginoo nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. Di ba sa atong unang pagbasa, unsa man to'y gihisgutan? Samasan mo wa man day mo naminaw. Unsay gihisgutan? Na ang Ginoo dili magpahimo ni David og puy-anan, kay siya mo'y maghimog puy-anan, unya siya say motudlo og kinsay mohimo niyag puy-anan, og ang iyang gisaad mao nga dunay anak ni David, kaliwat ni David, nga mo'y motukod sa iyang templo. Ang templo nga dili na gyud matapos, ug ang iyang gingharian dili sad matapos. Si David kuno matapos raman iyang gingharian, ilubong raman siya, pero ang gingharian kuno aning kaliwat ni David mao'y dili na matapos. Mao na si Jesus mao'y katumana niini. Mo nang gibutang gyud diri sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo sa nagunang porsyon, si Jacob mao ang amahan ni Jose. So ang apuhan ni Jesus sa legal niyang apuhan sa side ni Jose, ang ngalan Jacob. Niya ang ngalan sad sa
amahan sa 12 ka tribo sa Israel, Jacob sad. Mo man na ilang style sa una, ug unsay ngan sa ilang mga sikat nga mga kaliwatan, mo'y ilang ingan sa bag-ong bata nga mataw. Muna kaning Hesus wa ni kay musikat sa ilang panahon sa una. Pero ang Ginoo mo'y naghatag aning nganli siya Hesus. Mao sad si Juan. Wa sad musikat sa ilang kaliwatan, nganlan siya Juan. Ang Ginoo say naghatag sa maungan. Nahibaw si Jose nga dunay mataw sa kaliwat ni David, sa iyang kaliwat nga tawgon og Mesiyas. Motong pagsulti Diyos anghel nga kanang gisabak sa imong pangasawunon, lalang nas Espiritu Santo, og nganlan mo siya og Hesus kay siya maoy manluluwa sa kalibutan. Nakahuna-huna din si Jose, mauna ni ang katumanan sa panaad sa Ginoo. Nya kinsa man ko nga musupak, kinahanglan mo cooperate ko sa planos Ginoo. Kaning pag-cooperate ba sa planos Ginoo importante kay na lingay mong tupad. Ing nakusog kang mo cooperate o mo operate ra. Lahi sa nang mo cooperate, lahi sa nang mo operate. Ang sa inyo, cooperate o operate? Cooperate? Daghan kay ron. Kana lang paghimog bata, plano maginas Ginoo. Pero naay daghang mga batanon, apil na mga gulang-gulang, siging operate, pero way plano ang Ginoo kay wa may kasal. Way kasal. Nya naa sa mga kinasal, di nasan mo operate. Di ba? Magbutang og mga pills, magbutang og mga kondo, mga ayudi, magpalaygit, pa din amo cooperate. Pero siging operate. Ay anong sige mamong dog, unya din amo mo mga anak, kapoy na kayong bata pa din, buhiyon, watay kwarta. Siging operate, wa na'y cooperate. Pangputol na ang mga koneksyon. Mao na yung atong kabuang karon, pero si San Jose ni cooperate sa planos Ginoo, sama nga si Maria sad ni cooperate. Mo nang nadayon gyud ang natuman gyud ang kaluwasan. Ug mao nay para nako usa ka hagit nato karon. Kitang tanan gisangunan man tag kaluwasan, kining gubat ron sa Middle East, kining pangawat sa atong gobyerno. Naa naman say plano ang Ginoo para masulbad ni. Oy, di mahitabo nga ang Ginoo di maghimog plano. Pero ang problema lang ang tao kay dili mo cooperate. Nilingay mong tupad ina musulbad ka ning atong graft and corruption. Ina musulbad kas corruption. Sige, ina. Musulbad kas corruption. Unsa may planos Ginoo para masulbad ang korupsyon? Oy. Iyan na nang gisulti, dugay na. Ingon siya, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kay unsa may hinungdan aning korupsyon, kana yung pagtigom og katigayunan. Tigom. Kana nga prinsipyo yawa gid na. Kanang tigom. Pila na lang kamalita ang kwartang dawat tigom lang yapon tigom niya. Siging pangawat sukad pas una, siging pangawat dugay na kayong galingkod sa atong pangagamhanan, gailis-ilis lag posisyon pero maorang kawata ang gibuhat. Siging tigom. Og tungod di anang tigom, padako sa kwarta, padaghan sa properties, panindot sa balay, padagko sa balay, panindot sa mga sakyanan, panindot sa mga pagkaon, party, concert, pakapinan, pagyug suyop, drugas, bisyo, kana nga maong mga panghuna-huna, maunay ni babag sa planos Ginoo nga masulbad gid unta dayon ang atong panagbangi, masulbad dayon ang atong mga kalisdanan. Cooperate the plan of God. Kining atong pagbaligyag slot, cooperate ba ni sa planos Ginoo?
Anong kusmod man kay mong mga naong? Ilhan man na nimong mo cooperate kay malipayo ng mubuhat, pero kana ganing murag mapugos, kusmod na, tanawa niyong tinubagan, cooperate. Dili ba malipayon ba? Usbo na ko ha, kanang pagpamalit og slot, cooperate na o operate lang? Ni smile sa gamay na. Kamu ba mga ulo-uluhan kay musta na no? Og di mo masakpan, di gid mo mapakita sa inyong mao gining batasana. Ako bitaron nalipay sa ako sang i-congratulate ang Kumilik. Nga naman glagot man ko aning Kumilik kay ang napildi palingkoron ang nakadaok taktakon mo na nahitabo atong niaging mga panahon. Karon naay gifile nga kaso against ni Senador Marcolita kay ipatangtang siya kay naay violation nga iyang nabuhat. Si Comelec chairman George Garcia, wa siya ni appeal sa NBank kay ni-inhibit siyang kaugalingon kay naa sad siya personal nga kaning issue with the politicians. Haron kuno free gyud ang mo-discuss ang mga kuan dito, commissioners nga in charge. Og napamatud-an nga wala di ay gyoy kaso, walay criminal offense nga nahimo si Senador Marcolita. Mo nang nalibre na siya, wala na siya criminal offense. So di siya mataktak pagka senador. Inana. Mo na nindot nang naabay balanse ba nga paghuna-huna. Kay ang nag-file ato gusto man gyud niyang mataktak si Marcolita. Nana. Pero gamay ra gud kay issue gud. Kana ra gong inig pangumpanya naay mo donate. Wa gyud tinud-ag file ang kanang malita-malita nga kwarta. Gamay ra kayo, mga pila ra na katawsan ang donate nga wa ma-declare. Pero kanang billions, trillions nga kwarta wa gyud na nila kuutag maayo didto kutkuton pangitaog kinsa gyoy hinungdan ana og hain na ron, hain na padong ang mga malita nga kwarta. Wa gid nay ni gukod ana. Karon hasta ang atong Blue Ribbon Committee dili mo imbestigar sa mga Marines katong 18 Marines kay wa kunoy gibugaton ang ilang gipahayag. Pastilan naghisgot na nagmalita-malitang kwarta, way gibugaton. Gahisgot na mga tao nga personal nilang na saksihan nga midawat anang malita-malitang kwarta, wa lang gyapoy gibugaton. Ang bugat hinoon kayo nga naagi kunoy sufficient substance. Ang kadto hinoong tagaan nagsolusyon desisyon sa kuwa nga way anomalya ang confidential fund sa Vice Presidente, maogi ilang kutkutog maayo siging kutkut kay naalagi gyud anomalya diha. Ana 125 million ikumparar atong pila ka malitang kwarta nga niabot gani kuno tos estimate pa lang nila mga 805 bato billion ang na sa malita lang na ngailang nakitaan, wap ay labot ang wa nila makit-e. Niya ang anomalya sa flood control, trillions, ang nakita lang nila, 805 billion lang. Wa, yoy, nagkut-kut ana o nag-imbestigar sa tinud-anay. Punan pa anirong taas na kaimpresyo sa atong mga gasolina. Wa, yoy, nagsigig. Karatol ang nagkuan. Ambot lang kung sa ilang plano ana. Iampo na to. Ano bang dili ba para nila murag dili ratol mas kuyaw pa biya nis COVID. Kanirong atong sitwasyon mas kuyaw pa nis COVID. Kay ngano man wa tay reserve na oil og mudagan pa nirog dugay-dugay ang gubat og di na ta ka purchase og oil wa nay mo flow nga oil dinhi kay mag gubat na sila tug maayo
mukulaps ang tibuok natong operasyon sa atong nasod. Mukulaps lang ang atong operasyon sa transportation sa atong nasod. Bisan lang mga duha ka adlaw, huna-huna pilay atong lugi ana. Unya kinsa may mutiabaw ang mga hand to mouth existence nga almost majority sa nato. Unya unsa may mahitabo? Mahintag dili mahitabo. Mag-wild ang mga tao og mosugod na og kanang gitawag nato og kapit patalim. Mag-wild na manulis na puslan mang di na may kakaon, tablahod tani. Mo na pinakakuyaw. Naut untang dili mahitabo, maliwat unta ta ni San Jose nga relax lang. Pero nindot gyud ang atong mga leaders, maliwat ni San Jose, leader sa simbahan, leader sa katilingban, maliwat ni San Jose nga muhatag gyud unta dayog nindot konkreto nga solusyon. Ay talk announcement ron sa atong pangulo, ingon siya, wag lang kayong mabahala, mayroon kaming mga kuan subsidy kuno sa mga kaning mga drivers ba to, o niya libreng kuan, declare na ako libreng sakay para sa lahat, buong Pilipinas, libreng sakay para sa mga katauhan kuno. Ambot nahitabo man na ron. Yan siya, sana wala kayong maramdaman para sa tulong natin, wala na kayong maramdaman itong pangyayari. Ang ila ko nung paningkamot nga wala tayong maramdaman. Di ka karamdam ana nga inigkuot nimo sa imong bulsa, wa na kay ikapalit kay perti taasa, wa na kay ikaplite. Naaga ni ato dining gipanghatagan karon og mga subsidiya ning reklamo naman kuwanga na magtag 1,000 tag 2,000 ang atong normal nga subsidy nila sa una kay di na kuno paigo. Hastang atong materials nung gipamalit para sa atong pabahay ni increase mag 20%, 15 to 20%, dili ka ana maramdaman. Tingali ang katong daghan kay malita di gyud to karamdam. Pero kita dinhi ako gani na nangayo ron ako og tabang ni hangyo ko nako basig sunod semana magkulikta ba kataan kay mura wa na gyud uga na gyud. May mantos una madarag yung kuot dayon ginagmagagmay karon uga na gyud as in uga. Mura tag kaning mga langgam nato dinhi nga di na kagawas. Naughan sa supply. Ang katuuntan gadag mga malita, mao na rong panahon na gamitan ang inyong malita, iuli na sa gobyerno. Kamong nangawat ba, trillions, iuli na. Mao na ibaligya ang tanan o ang halin ihatag nadto sa mga kabos. Ang ato gani yung personal nga belonging ipabaligya sa Ginoo o ang halin ihatag sa mga kabos. Samot na ginang kinawat, iuli na aron malangit sad mo. Og mao nay hagit ni San Jose nga mga matay unta tang malinawon tungod kay wa ta magbaon og sala. Dili unta ta mga matay nga magnanga atong bakba, magsiga atong mata tungod sa kadaghan sa sala nga atong gikarga. Ang atong kalibutan nangandoy og kalinaw, nangandoy og kaluwasan. Ang kaluwasan ni Kristo nagpadayon pagyud hangtod karon, pero nagkinahanglan nag-atong cooperation. Dili lang operasyon, cooperation gyud. Dili ta magbuot-buot, mag-agad tas kabubuton sa Dios.